especially to you, Ma'am Seracil Aguilar. I introduce myself. I am Junmar Pabia. This video is all about how to make DIY papers, pen, and ink. First na tong button is ang proseso sa DIY papers. So, mauna yung mga materials. 1 cup water, 1 plate, then sponge, scratch papers, then mix bowl, then mosquito net, then handkerchief, so ganun na to ang pag-process sa paper. Siyang result sa tuwang himo na proseso. So proceed ta sa ikaduha, which is DIY ink. Ug mao ni ang mga materials: ink white, ink blue, then uling na gipinog man, then kutawanan niya, salaan, then pangmix. O ato nang sugdan, watch. Which is DIY pen. Mao ni siya mga materials: star screw, kani siya screw, then recycle na kuan sa vape, ito na juice, diarang ya hanggan taklob sa juice.
O ato nang sugdan ang last na atong batonon. So karon ato nang testingan ang atong mga nauman na product. Ano siya ang paper, ink, o ang pen. Sa akong obserbahan sa akong gibuhat is tungod sa akong hilig mag-keep og mga recycle, wala ko naglisod og pangita og mga materials na para makabuo ato na makabuo og paper, ink o pen. That's all, thank you.